Uy, love! Uy, sapa, na imong anak niya. Lagang. Ah, si Chinchin na si balay. Uy, ano sa nagipaan ha? Wala na akong ipana, uy, niyabag. Nangita gani ko anak, kay wala dito sa balay, naaday di ha, ma. Maugali ay paglablag, madunggan ta. Ari ka na ko nimo kay wala dito kayo barko sa mua. Maugani Uli kay na. pasahay ta gani ko nimo kasi kung buko-buko. Na saon man araw nanani mo na tuwa sa to dito, istoryahay sa to dito kay para ulit to. Ulit ato. Balik ako diri. Okay, bahala na. Kadili ta mahalata ba nga anak panduha. Okay ra sad nga magsuroy-suroy na siya. Gani. Para dili sa talata ba Gani. something ba unsa. Balik hay kung magkatuding chinchin ha. Okay, bahala. Inyo na Okay. nako nga na ay nahabilin o na Gani, nalimtan ba. Ano pabasahay ko nimo ha. Gikan sa Ilan, aw sa OD ay padong mo ganan. Ayaw, di ba? Ano mo? Ako ang pinagkinapat eh. Asa ako lakaw ng kinaan niya. Mapawax ko. Ako sige. Ako na lang. Nagpihan na mayo ha. Well, kalam. Mas Chinchin rin. Hi, Ma! Hi! Kumusta naman ka dira, Ma? Si Papa. Naman si Papa dito sa balay man. Ako naglaag man ko di ari ilangan ni Tinsay. Laag-laag. Laag-laag ko. Nahan ko maglaag-laag. Gipakural? Unsay gipakural, Ma? Wala may gipakural si Papa diri, wala may gikural si Papa. Oh no. Wala sad, Ma. Abi na ko kay bawo ka, Ma. Chen? Chen! Ay, aray, na si Papa. Ka dire. Oh! Ha? Oh! Hey, love! Naabot ka dire. Uli. Hi! Ha? Wala pa may nakumasturyahe siya. Di, ako pang istoryahan niya, nalimot man ko. Oh, karon ako na siyang istoryahan. Di nagtarong sa kuya ako nang gitarong budget. Uy, naunsa man ka? Oh, magwa na nung kay salig na ko. Siyempre ako, oh. Di ba, dahil Chen, ako kang ipadala o ka ng bawanan tigag tarong. Oh, nawa. Naunsa man ka, uy. Mura naman nung kagwa kay salig na ko noon. Kasi pabarog, unsa naman taong kayo, yana naman na ugmao, manggana na yana na lang. Ay na lang ipadala mong kwarta na kuya, ito na ipadala sa mong mga igsuo, no? Ano lang sa ito, mauna na yung sitwasyon na, di ay. Di kay ana, magod ka. Mao gani, ako nag... Sige, magkagingana noon. Ay, sige. Warba ko nalipay, sige kagingana. Ato na ipadala lang sa imong suon. Natural. Yan na o. Nagtinarong ko kanang... Wata kayo ba ay namalit pa mo kong materialis. Nya mangnuha pa ko kanang mason kay... Pangitaon kay mga mason ron kay mga busy kayo. Unsam. Oh, mag-order na ko. Mag-order na ko. Kailan sige orderon daan niya. Wapay mason mga gabok ang materialis. Mas maayo ako nagtinarong jud ko diri, tinarong amahong, tinarong ginamos kay para nag-uli nimo. Barog nang balay na to, naunsam ka. Mga mga to fit. Giap, natural giapas ako ni. Kay naglaglaag. Unsam, na amo nga ako diri. Sugatan na ko nito si Maring Imsay nga. Na ako na diri. Oy, problema na. Pero ugma na to yung una na ipadaan ako eh.
Ha? Ako na. Ay, hindi ba ako ikong Ay na lang nako ma. Yung, hindi ba, kung di mga gani ka musalig na ko, ay na lang, oy. Eh, pa, hunong mo na to na yan, na. Lukod din mo. Uy, Mau gani, giapa sa ganin ako dire. Eh, giapas na ako dire, naglaglaag. Eh, limpyuhin. Mau gani, si Bayana, laagan kayo. Mahuli na may, sige na. Okay naman, 75 tanan, walang problema. Di ba, 75 tanan, okay na na, mahal pa nga is gobyerno. So, saan pa man ang sobra, mag 1990, 99, di ako na to na makuha ang sukli, palit bugas. Di na to i-force atong, palit, oy. Di ba? Wala, oy, yung sa mga taon. Abroad ang asawa niya, magsige pangutang, unsa. Nanay? Wala, oy, kanong sa ako daw kung nagsugal, wala na ko, biya na ko sukad atong paglarga ni mo. Wala, undang na sa gawa ng tagay. Nag-wine na lang ko. Yang grado sa kuha na ko ay problema na din nato na i-force atong anak ko ganang mga dagkong grado 75 daog na. Usam ka. Kay ba kasi o lagi. Oh. Wala ikuan, may flying case. Eh ba? Mama chok. Kuyogan ako na kay di palit niya milk tea ng kay bawa biya ka na yung mga batanon nga mga kikik yun dayon. Bisig 500 rang bayranan 1,000. Oh. Kay bawa kuha nag-agi man ako sa una. Sige, bye-bye. Bye-bye. 哎呦我的妈！ Ano? Muli ta? Agaan na ni mo, uy. Pila 1,000 ba yung mga pangayo? 500 ang abang sa tuga. snacks. Snacks! Pag na dito, pita ay, na juice dito, gikuta na ko ituklap. Ano si mong 1,000? Sik, ay pag sing ana, sing ay kay, nilalim man narbaho, imong inahan dito niya, sige kag pangayo, dako kayo. Ang taong ka, manguli ta, panglimpyo dito sa balay. Lawag ito ang tanding o ang baboy.